Erte, gid pagwapo ka birthday. Ang lalo namon? Pila edad mo? 21. Daw si Binti lang ang. Daw si Binti lang. Budlay mga basi na, na matamang pula. Si Binti wan nga nagali. 54 man. Daw si Binti lang man sura mo. Te ano? Ikaw gali nga nag-birthday, ikaw pang pala asaon da kalitson no? Ha? Di ba rin ano basta litson. Basta litson no? Dali dinong. Tira no. Ala bera. Sugod sa surprise. Happy birthday. Oh, malakpak siya ba? Nangga, diri ka lolo, diri. Ah, damo apo lolo ba? Oh, dira kay lolo. Oh. May kwarta pa gid no. Oh, may litson na, may kwarta pa. Uy. Oh. Happy 71st birthday. Ang nagpadala, may mensahe sila sa imo. Hambal nila. Hello, tatay. Happy 71st birthday, tatay namon. Gulits ka na gid. Para sa mga surprise, pero deserve mo gid ini. Hindi na niya surprise, kay ginhambalan na tika, kay basi magyaw-yaw ka naman. Nugay ka sagi reklamo da, kay sa isa ka tuig, kay isa ka lang mag-birthday. Layo man kami sa imo, pero wala kami nalipat, mag-prepare para maging special imo birthday. Dugay na namon ginaplano, pero wala gid gintugot, nga ara kami sa lapit. Pero subong, ara na gid, ang dugay namon ginaplano, nga birthdayhan ka man. Ay kung ikaw lang matuman, hindi ka man magsugot. Kay kung ikaw pa gani, buhi man gani ang karbaw, nga waay isang handa. Kag waay nagasilibrar. Kay nga karbaw kahaw. Oh, karbaw kahaw. Deserve mo man mag-celebrate, bisan inutang. Inutang pagid. Joke lang na nga inutang Pampang birthday sa imo, basta kay malipay ka. Buhaton namon. Subong wala ka na mahimo kay ara na sa atubangan mo. Kado nga daan magbalibad sa grasya o kado. Daw hindi ko ma-imagine nga dugay ko na ginahandom subong na itabo na sa imo. Ang kalain lang kay ara kami sa layo. Pero sige lang, deserve mo ang lechon. Ibaligya ang ulo ka lechon kay aton pa ina ibayad sa nag-deliver. Hehe. Tay gusto ko man malipay ka subong, una-una lang nga daw kompleto imo mga unga. Di pa'y na kami makita ka nga lipay kaw tatay. I love you forever to the moon and back. Wala kabutangan akong kalipay subong, igo na lang gid ko. Magtanaw sa inyo nga mga pictures kag video. Gatulo na akon luha. Salamat sa pag-atiman kag pagpalangga sa akon nga mga bugoy kay ari ko diri sa layo. Surprise from Lini all the way from Doha, Qatar, Manila and Carmen. Halin sa mga kabataan no? No, halin sa kabataan. Okay, sige. Nong, pasalamat anay sa nagpa-surprise. Salamat sa kan mo din. Ako galain mo ito, kaya ako ay gusto ka, di ka mo, karon pala. Ako madamdaman ko, ang akong inagyan niya, nakabot ako na ako ng iba. Ikaw lang may kabalo sa akin. Ikaw wala kang kabalo ko na ano ginagyan ko ko na. Ako nakabot sa mga nidan. Hindi man ko bugoy. Ulan ka ginoon na nakabot ako karon. Salamat din. Inyo nga din ko ako. Okay. Okay. Emotional gid si Nong Wilson ba no kay first time no? O kag-ara ang mga apo. Te, dali ka mo te, kay makanta ta happy birthday. Ara nang bisita. Kanta ta happy birthday. Ay, ito ka, doon sa matutulog. Tungod sa mga bata mo, makaagyan mo gid. Dali na mo kay makanta happy birthday. Dili ka mo kay ako. Kay magapot.
Damo coke ba? Sige, kantahan natin si Nong Wilson. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Wow, may regalo. Sana all. Sige. Sige, Nong. Birthday win. Happy birthday. Sige, huyupan na mo kandila. Happy birthday. Happy birthday. Birthday wish anay kay Nong Wilson. I-greet anay. Sa akon nga upod. Yung mga palangga sila nga. Sige. Sige. Atubang. Sige, ano anay siling? Ako sa akong upod ka 71. Ano, 71. Salamat sa Ginoo nga bigyan sa mga ilawas. Salamat kamo lang. Okay, I love you. I love you. Kiss na yun. Kiss na yun. Hindi ka makaon ka litson karon. Ikaw, ikaw tanang birthday ba? Hindi saksak ang litson karon. Kiss anay. Okay. Nong, happy birthday. Te, nalipay ka man subong? Lipay ko kasi nagpan naman, nagrabo naman ang mga... Damo na ka bisita, no? Damo na mga best friend, no? Okay. Sige. Nong, yan layo imo kabataan, nalipay gid sila no nga paabot diri karon ng imo nga birthday kag may dako ka nga lechon no. Kay siling nila, hindi ka man kuno karbaw nga hindi mag-celebrate. Siling mo ba niway nag-birthday ka dako mga ni karbaw nga birthday siling kuno. Hindi ka man do karbaw sa mga bata mo palangga ka man nila bay. Amo nga may birthday subong no. Happy birthday. Surprise! Galing to sa Sweet Joy Wheel of Surprise Kidapawan. Ang saya, di ba?